Alright, mayong gabi mga higala. Atong oras alas 10:11 tag na sa gabi, inyong higala Benji Telisik. Atong gitubag kining maong alarma diri sa may tunnel area, southbound o northbound area mga higala. Kining maong tunnel no ang disgrasya, 5 ang angul on board ining maong kuan maong sakinan mga higala no mga bay. O sino nga boss? Innova nga doon plate number Golf Alpha India 5672 Y Encuentro kani maong Innova mga higala mga bay. Onya siguro posible nga ni Quadris Gutter no kaning ni lupad si gutter ni sangis gutter ni Bangga mao to nga pastilan pertin taon nga kuan pertin taon nga pagaguba si mood din no kani maong Innova mga bay. Ang driver giingon na kainom nimduran niya gikater karon sa ato baga personal sa City Disaster Residential Management Office si DRMO atong rescue 1 nga mo indicator karon diri mo ni ang kuan uy mo gini plastada sa iyang kuan bumper ba ni so atong gagawin yung mga bike mayong gabi sakit kasi driver ani ikaw sorry di ko mo consent okay sige so di siya mo consent og interview mga gilang driver ana gina basta kay kuan ya mo rin tulo. So mo ni mga higala no ang kuan ang kaning mga biktima sakay on board niya tong kuan niya tong Innova no mga bay niya na po diri ang ato mga personnel sa kuan sa SRP patrol no mga tungura. So taas-taas ni atong ko ano ni asagikan. Pero paset gasolina lang siguro ni. Asa sila ni bangga daw boss. Ni bangga. Asa ni bangga daw. Dito lagi pero asa sila ni kuan. So possible dire no mga bay. No mo sila aga kuan mga on board ini nga maong kuan maong kuan maong sa kirang Innova mga higala mga bay so appeal pa din, no? Okay, right, break. Apply ka break. Oo, mula gito sir. Imagine ko kayo. Wala mahawit. Wala mahawit na. Napilit na ko. Wala na ganito sa kabalik. Kanang gasolina doon. Kay ABS mo na. So, ako style is katono pang ako. Wala mo ko na. Kuha man ni sa kabalik na. Nibuto akong ligit sa tumama. Ato ni siyang ito imos kanan. Sige sir na. Yeah, for the meantime, mamanday ko pangatong driver kay di off man amoy sa suggest is katong private o company nya on your expense kanuan hindi na may facility pero bulaganin mo po asal mo madaan mo yan lagi di magkuyuta talisay aron makusara mayuta talisay dapat na ba kayo kay outside Cebu City naman okay cellphone sir wala lagi sir. Ito ba storya ni mo ang kuan ba? Ato kapan ni. Ato mo lang. Sumon ang driver no, di masya mapangusang naong sumon ang ato lang gagitag ato lang guwa na to gikuan ang yang wala to gikuan ang yang nanas motor. Sumon na ato gitago ang yang kuan naong mga higala. Sumon na Innova wa may tsura
Magami mapos na babaga ni. Oh, kalawa. Maayong pagkaguba no mga igala mga bay. Sus, maligay yung banga. Perting lang kata simod. Sumone no. Uy, si Jarvis Ilaya, may gabi ni mo Jarvis Ilaya. Buhi pa day kaday? Kenapa gitu? Si Jarvis Ilaya buhi pa day ni. So mo ni no, mga igala. Ang ato gitubag karon nga kaning kuan. Kaning alarma involving Innova resulted into 5 injuries, no? Ang ganimaong sakay ni mga Innova. So kasi pa nga sa sir, natay pa nga sa lisensya. Kasi pa nga sa driver sir. Ang lisensya. So mo na situation karon dili mga bay. Mao ni ang Innova nga nasa kulikod gabahin, wa bay surag simod nga naman nabangga ining gutter. 5 ang sakay ni matungura nga ang driver nakainom. Mo lagi na mag-drive dili mo inom no. Kay para iwas disgrasya mga igala, mga bay. Ato talaga siya. Asa lisensya sir? Ang lisensya ni mo galing kuwar, wala mo tagwa. Tanawa si bulga. Na. Hindi mo gidawat dito. Super ako nadawat kami na papel na gini. Oo. Pag ko kayo gahatag mo dito na gon. Dagan mo itinir ko ano Bangas sa kwaso driver? Kompleto pangalan driver. Asa pangalan sir? Ato gi ko lang pangas driver mga igala kasi pangas driver. Pulong nakabagpasit ko. Ilang ako 345 auto to. 345. Pangas driver? Driver ya. Okay, so ato gi kon. Pero so far wala nagabihan no? Sir? Okay, so way nagabihan. Okay. Balita dia Health TV. Dia nag-live ko. Ako nimo. Sa Health TV. Naway ko. Okay. Health TV, no? Mga igala. So mali ang situation. Nini mo nga kuan. Driver sa balik. Ang lisensya na hog, ipangita. Murag murag na pagusad nawa pa siyang huna-huna no. Gani mo ang driver mga bay. Gani mo ang disgrasya karon. Mga tungura. Mani no. Pinaka-latest update o lapas nga balita nga tubag karon diri sa may SRP tunnel southbound area. Lunod na kaning pagka-disgrasya sa Innova wa may surang simod. Abangan sa sir, ha? Calyes Bibito Junior Guerrero. Si Bibito Bibito Calyes Junior. Bibito Calyes Junior ang pangalan sa driver mga igala, mga bay. No? Mo ni gid pastada siyang kwan. Boss, mo ni gid pastada siyang bumper ya? Dito nang babog itunguhan. Oh, si. So giga ba dito dai? Dito man na ako. Gipaabot na lang ang TPG mga igala. Kining maog kuan karon. Kining maog disgrasya. Ha? Dili reporter ka sir. Bumbo dai. Oo. Balik siya ko dia.
pinakalabas no nga balita. Stand by, stay tuned. Ben Channel 6 LTV Cebu. Mayong gabi mga igala. Salamat kaniyong tanan.